Hmm? Simba to. At tayo doon. Di juga maminjo doon na imong kalaki dong. Sige naman kag regards ko doon ng nasuwala. Di man ta ka batig naong. Magbuot man. Di man ta ka Ayaw pagbuot, Brad. Ayaw pagbuot. di man ta ka inusintig naong. Ano ba yung mga ko? Baik baji. Magkuan. Sorry ya, gino. Ini juga kak uyab kalakihan mo. Skarte. Di man ta ka batig naong, curaan man ta ka. Di pagka inosente. Mayroon ta ka mga istorya. Baik-babay, anong di makakaingog babay? Di, nagtambo-tambo na dyan ko sa ijang igsuon, si Giovanni. Nagtambo-tambo na ko gabi eh. Tingin ko, oh Giovanni, I hate you. Dali nga Giovanni ko no, ni-reply ko ng Giovanni na nga, I hate you. Nakagusto mo ka no? Nga nang, I hate you. I love you, unta. Di kay I hate you. Kung nga, pagani kakabaw, binsay on pagani nang I hate you. Ano may binsay guys, I hate you? Di nga Giovanni, sangdam ko. Ang tingnan nga, initon ko eh. Initan kay. Initan kay ka. Relax lang na ikaw, gumako naman. Initon ko ikaw. Mana binasaya sa Ay, ahit ya. I hate you. I hate you. Ah. Initon ko. Ngayon na.